Padayon karong ginaimbestigahan sa Department of Public Works and Highways kung DPWH-11 ang pagkahugmak sa ginakonstruct nga tulay sa may Sitio Culafu, Barangay Magsaysay, Marilog District, Davao City, alas 8 kagahapon sa buntag, Pebrero 18, 2022. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Dean Ortiz, ang tigpamaba sa DPWH-11, gibutyag niini nga giadtuan na og mga engineer ang lugar pagsuta kung unsa ang hinungdan sa pagkolaps sa tulay, diin adunay duha ka trabahante ang nasamdan. Kasamtang nagpahigayon nag-investigasyon ng atong opisina sa insidente aron masuta ang hinungdan sa pagkaugmak sa tulay na component sa mga ongoing na proyekto. Ang maong tulay ang magkonektar sa Sitio Culafu ug sa Barangay Magsaysay, Marilog District nga gisugdan ni atong Disyembre 2020. Diin kini nagkantidad og 93.7 million pesos nga gi-implement sa Davao City 2nd District Engineering Office. Mahuman na unta ang maong tulay sa sunod nga 4 ka semana apan tungod sa insidente, laumang madilatar ang proyekto. Diin ang kontraktor ang mamahimong responsable niini. Sa pagkakaroon adunay detour bridge sa lugar nga mao'y temporaryong maagian sa mga residente. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aruman.